Kung may lulong. Bantay mo may bikin. YouTube ko. Subscribe sa mga laban. Tanga po eh. Ako ate mag-subscribe. Ang bubo ko siya. Hindi ka man, bitch. Ikaw. Tapaw. Kami mo ikin. Di man ini. Minuwi ni bali-bali. Nawa, uno ni. Abisi nga, unti ka naman. Di man ka man, bitch. Ay. Gata na boss. Hindi ka tayo. Uy, naani ah. Uya, alon unyalan kalakas. Amazing nga dati sa lapiro. Kaya ito na iya gusto. Dakal nini. Ang ganit man na yun. Isi kami dilap man. Sige pa, ikim mo pa no. Disa mo pa, bantin ka. Halo, di yurong kayo. Ini mang kini aja. Isang shirt tayo eh. Harap lang mo dyan mo dyan. Cellphone mo dyan.